Mawasingan man pero kuan ba sensitive kay mabasa yung kuan. Ano ba? Wire man gud na gud, electric ba? Oh, Charge ba yan na? charge good. Kuya, puro makuan po ka, kurentihan. Ana gyud. Mag-ulan. Diri dapit liko dong. Diri dapit. Para taas-taas yung daganan. Manabati o. Sampai kung may para. Hindi ko na mo na ka. Uy. I'll try my best. Ato din na ba? Aron di mo malanganin bitaw pagliko. Kuan. Kanal mo daan. Adjust mo sa kuan. O mag-drive mo. Din dagan kay nga mga gidiri na naman sa kanan. Sa kanan. Wala mga gawin. Na Like, potensya Abot ka sa na lang. unahan. Patabang na lang po mag-alsa. Na may imbornal. Saan pagwantig nahan? Ako man ni alsaw na po. Di man ka dong. Ay dari kay wala ikuan dira. Trouble. Wala gyud na. Ibot na. Hindi ko na naman dito sa kuwang. Ha? Kuwang na tayo. Tower ang ibutang daya. Wala na nga. murag. Oh, tower. Oh, bang. Mirilin. Ay, Mimurilin. Ang ngalan ng Then, tawala. Rin ka na. Pareha sa Expelin, Goldlin. Turi na. Kung mamatay ng turi, mamatay si Zilong. Kung mamatay ng turi, sa may kanya, mamatay din si Zilong. Kung ano Hamang siya jungler ano eh? Hamang jungler. mamatay. Murag dito, oh. Para, oh. Unsa din ni diri? Na jungle ka na. Na lubag. Na. Anger. Imnanan man na dego imnanan. Imnanan na des taas. Nataas? Oh, bar. Muro magmemorya. Amo din ingon gakan. Nga. Mo ni ang barya? Oh. Ani, Ay, bar. Unsa man? biskuhan. Kani. Oh. Sirbato siya. Sakar bata. Dagan kiganana do. Gisay-sayo. Unsa te? Ya ganana sa kahoy. Oh, sige na, balik na tayo dire kay Yoyo na pod. Ay si Arthur. Ito asa na dito? Ito daw ya. Ito ya. Murlin. Ala. Kakapuyag. Dati ay. Tubig mapa. Ano naman na bara dahil butang ng pito ng mga awad rin. Na magya pa manaka dire makurtahan may mad dire. Ay na dire dong kay Yoyo na pod. Sigado nga lagi dari. Mau. Diyan angkas daw diyan. Ay sus gina ina kasangkas hatag na kay Yoyo. Nahibol pa lang sa. Okay, last na ha. Isa beras na. Na guru si Andre. Marunya. Tulong. Yeah, si Yoyo na pod. Come on guys. Come on. Yun o. Magkano? Pikiyo. Uy. Gara oh.